ta. Ginoo, salamat sa imong pulong mensahe karong buntaga nga amo kining ma-internalize, masabtan ang kinauyukan nga meaning mao nga pulong nimo Ginoo. Nagtuo mi Lord God nga naa kay mensahe nga angay nga among masabtan ug among maaplikar sa imong kinabuhi. Daghan kay kag mga pagpadayag Ginoo nga imong gihatag og kabalo mi Ginoo nga kining pulonga presko gihapon hangtod karon sa among kinabuhi og applicable kaayo kini sa among kinabuhi karon. Salamat Lord sa imong balaang espiritu nga magatudlo namo, magapasabot kanamo nga among masabtan ang mensahe nimo Ginoo, lalong nga mensahe may tungod niini Lord God nga imong ihatag kanamo. Bless us Lord, bless our heart, bless our mind in Jesus mighty name. Amen og amen. Tugpakpakan ang Ginoo igsoon, palihog manglingkod. So ina imong tapad paminaw gyud. Unsay inyo nakita sa picture? Ato makita diri nga nagrally ang mga tawo. They are restless kay they are shouting for justice. They are shouting para sa kaangayan. Ang mga tao nangindahay pag-ayo sa hustisya o kaangayan tungod kay ang atong kalibutan karon napuno sa klaseng pagkadautan. Ang pagkadautan dili lang makita sa violence kundi bisan sa pinaka-smooth nga pamaagi ginahimo nas kaaway ang mga daotang buhat nga mga smooth na kaayo mura magdili na kaayo kanang halata ba, no? Sama panalitan anang corruption, no? That is a smooth nga pamaagi nga dili maayo, nga dili mabantayan gani sa mga tawo. Pero mabantayan lang inig after na nga mo buto ang dakong problema. O wa na makaguliyang ang mga tawo. So restless kaayo ang mga tawo mga igsoon sa atong panahon karon. Ilabi na kay napoy lain nga no nga nang pagbuto sa lain na pod nga mga posibleng kakuhaan og kining basihanan nga magrally na pod ang mga tawo, no? So restless ang tawo mga igsoon og nagkinahanglan sa kapahulayan. Unsay mo nakita? Ang mga tao gibahaan. No? Kaluoy sa mga tao. Daghang mga tao nga restless kayo sa ilahang kinabuhi, nga anod ilang balay, di sila katarog tulog, di sila katarog kaon, wa sila tarong pagkaon, wa sila tarong mainom. Restless kayo ang ilang kinabuhi igsoon. Problema kaayo ang ilahang nasinati, napagibulkan nga nibuto, iyahay lang tawag bakwit. Grabe mga igsoon ang problema sa katawhan. Napag yung mga krimen, napag yung poverty, tulog-tulog na sila, pero wala sila tinunay nga kapahulayan. Kaya dili tinuod ang ilang kapahulayan. Nagkinahanglan sila sa kapahulayan nga gikan sa Ginoo. Linog, tungod sa linog, daghang balay naguba, mga building naguba, mga trabaho naundang, kaya ang ilahang trabahoanan naguba. Mga negosyo nangaguba, mga establishmento naguba. Restless kayo mga tao kay dako na po kayong trabahoon, no? Nawala man. So luoy kayo mga igsoon ang kahimtang sa tawo. Kung ato makita mga igsoon nga dili gid lalim ang na-experience sa atong panahon karon. Di ba niya karon tuiga mga igsoon, medyo grabe gid kayo ang daghan kaayong problema nga nasinati sa mga tao. Ikaw ba
adon na po'y gidala-dala karong problema? Adon na ba kay gidala-dala karong problema? Was basi ni ari ka diri sama ning tawhana nga nagproblema. Ayay, dako pa kiguutang. Ako'y bayron nun. No? Pero salamat sa Ginoo sa mga nakadawat para igbabayad sa utang. No? Maguna na pod, ayay, kwarta na tatuda, bayad mas utang. No? Na problema siya. Or ang uban dili ka pahulay tungod kay nagha mga deadlines. Sige gikulit sa boss, human na to. Tiwasan ni. Dili siya katrabaho bisag panahon sa ting pahulay, di siya kapahulay tarong kay naay sige kuan pangulit. No? So ang tema o mensahe to ang pagtuon sa pulong Ginoo karon, finding rest in Christ. Diha sa Bisaya mga kaison atong gibasa kanila ingon Ginoo, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan og gibug-atan sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo. Kung atong tan-awon mga igsoon kining grabe ka mubo ra kaayo nga message nga atong makita. Mubo ra kaayo no nga passage apan daghan kayo ni og meaning. Naani matag gutlo dire, matag linya dire, matag punto, matag termino, naana siya kahulugan. Og mahimo ni siyang usa ka walihan. Amen? So usa ni sa mga paborito kaayo nga iwali sa mga pagdasig, no? Alang sa pagdasig natong tanan. So tuguti ko mga igsoon nga mudasig ninyo karon pinaagi sa pulong sa Ginoo. Andam na jud mo. Okay, inay mo tapad na kay problema. Ha? Naa wala. Naa. Kisay walay problema isang kamot. Hala kanindutan nila kay wa sila problema. Hallelujah. Okay. Sa in English pa mga igsoon, come unto me, all ye labor and are heavy laden, and I will give you rest. King James Version na siya. Come. Okay, ito nang sugdan. Come. Pasabot pasabot sa word nga come. Come, it is an invitation. An invitation nga naa siya'y meaning. Come. Duol. Come. Nakibiyaan. Amen? You will leave something behind and you will come and go to someone. And unsay sumpay? Come unto me. Kinsay kinsa may nag-invite nato? Ang Ginoo, Jesus. Insa, come unto me. Duol mo nako. Kung magisgot tag ka mag-action sa ito'y meaning na atay at tuon, natay biyaan. So when we come unto the Lord, we leave something behind. We will leave something behind para makaduol tas Ginoo. Unsa man ang ato ang dadon diha sa Ginoo, ang atong mga kabugat, ang atong mga kakapoy, ang atong mga kabalaga. Okay. Who is invited? Kinsa man ang gi-invite? All who are weary and heavy laden, or those who labor and heavy laden. So ato notice diri mga igsoon, this is a call to a specific group, nation, or class. For it's everyone, it is for everyone who experience being heavy laden, who experience weariness, sinati og kakapoy, nakasinati og kabugat
sa kasing-kasing, nakasinatig problema, nakasinati o klase-klaseng sitwasyon nga bugat. Who is in the action? Unsa ang action required is we have just to come to the Lord. Kasi invite all who are weary or who labor and heavy laden. Paligog palong dyan. Tanan nga adunay gidaladala nga kabugaton. Tanawa. All ye that labor. What does it mean who labor? Unsa man ang imuhang mga paghago? Unsa man ang imuhang mga gidadala nga mo'y hinungdan nga nahago kapag ayo? Unsa man ang imuhang unsa may mga hinungdan nganong nakapoy ka? Unsa may mga hinungdan nganong gikapoy ka? Unsa may hinungdan nganong restless ka? Unsa hinungdan nganong kapahulay? Because you labor something na dili makatagbaw sa tawo. Usahay ang tao makaigsunan hilabihang paghago sa mga butang nga dili makatagbaw. Kay ang tinud-anay nga kapahulayan mao ang pagkalipay sa pagbuhat sa mga butang nga makatagbaw. Diha ka maka-experience og kalipay bisan pagkapuin imong lawas pero ma-refresh ka. I don't know kung nakasulay ba mo ana. Kay sa ako ang side, sa ako ang experience, as I experience, kanang ako ang kahago sa pagtudlo, kada adlaw, dili na ko mamater. Hindi gabi magtuon pa ko, magwali pa ko, or mag-share pa ko, wala ang kapoy. Tinud-anay lang. Kay, para na ko, diha sa presensya sa Ginoo, diha ko makakaplag og kapahulayan. Sa akong kakapoy sa trabaho, ang akong kapahulayan, ang presensya sa Ginoo. Muna nga, may lang ko sa asawa, may kanang, sabta ko, kung doon ay panahon nga usahay, magbabad ako, magtuon, mamalandong, magampo, kay mo na'y akong kapahulayan. Mas makarelax ko kanang mag-Bible study ko. Para nako, way kapoy kung mag-Bible study ko. Walay kapoy kung magtuon ko sa pulong sa Ginoo o magmalandong sa pulong sa Ginoo. Dili man sa tanang panahon igsoon kanang maka-share ko sa online pero naadyo ko'y time nga magtuon mamalandong sa pulong sa Ginoo. That is part of my resting time. Gikan ko sa trabaho. Kay para nako ma-enjoy ko sa akong gibuhat kay para sa Ginoo. And then ma-renew ang akong strength gikan ko sa akong paghago. Kung muana ko sa presensya sa Ginoo, ma-relieve ko. I don't know, kasulay ba mo, ana? Gusto kong makasulay po nunta mo ba nga, inana ang inyong kapahulayan nga, mas ma-relax ang ato ang lawas, atong mindset, atong spirituality, atong emotional, atong social being, when we come to the presence of the Lord. Kana bang makaduol ka sa presensya sa Ginoo, maka-experience ka, makasinati ka, og tinud-anay nga kapahulayan. Pero kung burden para nimo, ang pagduol sa Ginoo, igsuon, there is something wrong. Basin ni duol ka sa Ginoo, ang imuhang kuan kanang benefits, ang imong motive. No. Dili ta magunahuna og benepisyo kung moduol ta sa Ginoo atong hunaon, number 1, ni duol ta sa Ginoo tungod kay siya mo'y nag-invite na ito, umudol ta niya. Siya ni bahala unsay benepisyo iyang ihatag nimo. Amen. Ang ato lang buhaton is mo respond rata sa invitation sa Ginoo. Come unto me. Duol kamo kanako. Sama sa imong gibuhat karon, this is coming to the Lord. Kanang pagsimba nimo sa Ginoo, pagpamati nimo sa Ginoo, you rest in your labor and you come to the Lord to listen the word of God. And I hope you will
relax. Og ma-relax ka, ma-enjoy ka, ma-refresh ka, og malig-on, og ma-refresh ang imong kusog. Yan ang iniguli nimo sa balay, kanindot sa kong pamati, nakasimba ko sa Ginoo. Nakapamati ko sa pulong sa Ginoo. Pero kung kana ganing dili ta kasimba sa Ginoo, murabag na may something kulang. Naghawang kayo ang imuhang adlaw nga dili ka kasimbas Ginoo. Kasulay mo ana. Doon kay ang tinud-anay nga katagbawan sa kinabuhi wala sa atong trabaho, wala sa atong kwarta, kundi sa presensya sa Ginoo. Diha sa presensya sa Ginoo maka baton tag tinud-anay nga kalipay, katagbawan og kapahulayan. Sa kalibutan, mga kaigsuonan, na puno sa, tubig dyan, na puno sa mga kalisdanan, na puno sa mga kaguliyang, na puno sa mga pag-antos o guban pang mga problema. Pero when we come to the Lord and bring all to Him, apil na ang imong problema. Igsoon ka na ba mo simba ta? Ayog bilin imong problema dito sa gawas. Ayog ibilin imong problema dito sa balay. That address Ginoo. Bring your burden unto the Lord. Kay aron inig uli nimo sa inyong balay, wala na to didto. Or wala na to dito sa gawas kay basig imong hapiton. Dad-a sa Ginoo. And come to the Lord in prayer. Lord, I surrender everything to you. Ginoo, akong isurrender tanan nimo. Ako mga kabalaka, akong mga kahangawa, akong mga pagbati, akong mga kabugat sa kinabuhi, akong isurrender diha nimo. Akong itugyan diha nimo. Ayog ibilin sa gawas kay ini gawas nimo basig imong hapiton. Ihatag ba diha sa Ginoo. Amen. Atong inumduman mga kaigsunan nga kinsa ay kaduha nga klase nga katong mga nabugatan. Katong mga gikapoy og mga nabugatan. Unsa may mga kabugat imong gidadala karon igsoon? Problema sa imong anak? Problema sa imong bana? Problema sa imong pinansyal? Problema sa mga bayronon? Sa mga utang? Problema sa eskwelahan, unsa man imong problema, dad-a diha sa Ginoo. Ibutang diha sa tiilan sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo. Salamat dyan. Sunod igsoon. Unsay saad diri, and I will give you, kinsay maghatag? Ang Ginoo, si Jesus. Unsay ihatag? Rest, kapahulayan. Sige, so kining usa ka passage, usa ka verse nga ato ang natun-an karon, aduna ni tulo ka main points. Okay. The three main points. Number 1, the conditions. Number 2, the solution. And number 3, the promise. Okay. So let's start. The conditions. The conditions. The weary and heavy laden. So, diya ta sa NIV mga igsoon. The weary, unsa man ang meaning sa weary, katong mga ikapoy. Mo ni nag-describe someone who is laboring to the point of exhaustion. Exhaustion or burnout. Kana bang exhausted na, gikapoy na burn out na siya ang kinabuhi, gikapoy na gid siya. Tungod sa problema, kana bang gilaay na sa pag-alagad, gikapoy na sa kinabuhi, ang uban di kagwanta ni mga kaigsunan, mudangat sa depression. Bisan pagkristohanon mga kaigsunan, kung dili ka mo duol sa Ginoo, maapil ka sa mga taong depressed. Tinunay lang, bisan na apa kay Ginoo, kung di pud ka mo sunod sa gusto sa Ginoo, kung di ka mo respond sa tawag sa Ginoo, ingon ng Ginoo, come unto me.
Kaya ang mga tao karon imbis moduol sa Ginoo, moduol man sa botilya. Moduol man sa barkada. Moduol man sa beer house. Moduol man sa sugalan. Moduol sa kahilayan. Kaya para ma-relax kuno ang ilang kinabuhi, ma-relax ilang problema, mawala ilang problema, dili man Ginoo ang giduulan. Ingon ang Ginoo, come unto me. Duol mo na ko. Wala maingon ang Ginoo, paglingaw-lingaw mo. Wala na ingon ang Ginoo, kung nakay problema, hala, ato sa beer house. Nakay problema, ato sa buwangan, ato dito sa kuan, diskuhan, ato dito. Ingon ang Ginoo, come unto me. Duol tas Ginoo. Amen. So ang Kristohanon nga tinuod, kung naay problema, Ginoo mo'y duulan. Ginoo mo'y dangpan. Sa mga batanon, mga ulitawo, kung doon na kay problema, ayaw unag duol sa barkada, duol kag unas Ginoo. Kay naay mga barkada, kung dili Diyos nun o di Kristohanon, tambagan kag di mao. Imbis Biblia ang itambag, botilya ang ihatag. Botilya o baso ang ihatag. So, nahitabo, nahubog. Ay, inom tabay, poslan mang nagka-problema, bay. Inom na bay. Di magsilbi, no? Wala na undang ang problema, nasamutan ang problema. Kaya nagkautang pa, na usamod pa, na disgrasya pa, nasamad pa gyud, namumo pa gyud, gadugang-dugang na nas problema. So mo na mga kaigsunan, adto tas tambag sa Ginoo, come unto me, duol mo na ko. Kung naa kay gibati nga problema, duol sa Ginoo. Kung doon na kay gibating kabalaka, duol sa Ginoo. Kung doon na kay gibating kabukat sa imong panglawas, duol sa Ginoo. Apang utana, how? Unsaon man? Unsaon man pagduol sa Ginoo? Number 1, prayer. Hello? Pirmi pa ba mo mag-ampo? Sa mga Kristohanon, mga igso, nagitay time of prayer. We have our time of prayer. Nga kita og ang Ginoo, ikaw ang Ginoo. Nya na kahit panahon nga mubasa, mamalandong, muminaw sa pulong sa Ginoo. That is your devotional time. Kaya nga naman, mga kaigsunan, kada adlaw, dili ta exempted sa mga problema. Kada adlaw, problems may occur anytime. Anytime. Problems and bad situations may happen anytime. Muna nga, anytime pod, nga mo occur ang mga problema o mga trahedya, anytime na po tayo kaduulan. Amen. Ang imong friends, dili anytime na animo. Pero ang Ginoo, anytime and anywhere. Naa ang Ginoo. Amen. Atong pagpakan ng ginaigsoon. Maunay nakanindot. No? Kinsa maning mga weary, no? It speaks about internal and strenuous effort katubang nag-effort pag-ayo pero feeling nila murag wala ra. Kanang feeling nila ba nga murag gihimo nilang tanan pero murag baliwala ra sa uban. Unya na stress na sila. Unya na burn out na sila kay wala na recognize ang ilang effort sa ilahang mga minhas kinabuhi. Na stress, gikapoy. Usahay doon yung mga kasuanan ningon anak baya nga gibuhat niya ang tanan sa pagpangalagad pero wala siya na-recognize. Igsoon, do not look for recognition sa tao. First of all, what you do is for the Lord, not for human beings. Number 1, for the Lord. Kay kung di ta ma-recognize sa tanang effort nato, mas stress ka. Kada bang kapuyan ka sa imong gibuhat kay wala ka gi-appreciate. Mas stress ka. Munas ginhawa man ako din trabaho, munas ginhawa ko pa ning kamot pero wa gid taong naka-appreciate nako. Mas stress ka ana. Kabalo ka,
part na sa pag-ayo sa kuan ba kanang ato ang mental being nga dako kay tabang nato. Kana pang imong effort nga gibuhat sa imong pamilya pero wala jud ka na appreciate sa imong minas kinabuhi imong pamilya, ayaw ka goal. Kay kung after ka og appreciation sa ubang tawo sa imong gibuhat unya wa ka na appreciate, mag-goal ka. Hinumduman nato kanunay, whatever we do it all for the Lord. Whatever you do, what gingon sa Biblia, whatever you do it for your loved ones, na? Do it for the Lord. So ayaw paggunahuna nga wala ka nakitis Ginoo. Kay wa ka na recognize sa imong igsuon. Number 1, ang Ginoo nakita sa tong gibuhat sa tago o sa dayag. Bahalag di ka ma-recognize sa uban, ang importante ang Ginoo nakita nimo. Aron di ka ma-stress. Daghang mga tao karon mga kaigsunan na stress pag-ayo mentally. That is mental. Sa mental sickness na siya. Nga ma-stress sila kay nihimo nila ang tanan nila mga kahago pagbuhat pero walay someone nga ni-appreciate niya. And maka-stress na. And remember, kung naakayin ana nga pagbati, dools Ginoo. Lord, pasaylo ako Ginoo. Nasipyat ko nga kani di akong gibuhat di para sa tawo lang, kundi number 1 para di ay nimo. Number 1 para gyud sa Ginoo bisag unsay imong gibuhat. Kaya ngano man diri, unsa man di background ani nga story, ngano nakaingon ng Ginoo ani? Gusto mo makibalo? Ang mga Hudiyo, mga igsoon, gisangunan og daghan kaayong mga ritual og buluhaton. To the point nga ang mga Jewish people nagsalig na lang sila nga magbuhat sila ani, buhat sila ana kay para ma-please nila ang ilahang church leader or ma-please nila ang mga leader sa synagogue or ma-please nila ang ilang religious leader. Kinahanglan mo buhat sila ana, buhat sila ana. Daghan na kaysa gibuhat pero less ang appreciation sa mga leader, mga kaigsunan, na stress sila. Kaya nga naman ang ilang pagbuhat para man sa tawo. Kapuyan ka. Pero kung ang imong gibuhat, number 1, intended para sa kahimayaan sa Ginoo, ang Ginoo mo reward nimo. You will not look after for the appreciation of other people, but you look after the appreciation from the Lord. Remember, God will reward you. Bisag tago pa ng imong gibuhat, basta para sa Ginoo, na ay balos ang Ginoo nimo. Balusan ka sa Ginoo og daghang panalangin. Amen. Tagaan ta mo laing example. Naay mga Kristohanon diri sa social media. Usahay magbagulbol. Ting tididing, kinsa na gwen no? Wala man siguro dire. Naay uban nga mga Kristohanon nga magbagulbol sa social media kay gibuhat nila ang tanan nga mga kahago og effort sa social media para lang ma-appreciate o makagain og like, heart, or unsa pa na? Or stars. Unya, it seems nga wala may naka-appreciate sa gibuhat. Kaya gano'n man, dira sa kalibutan, sagad sa mga maayon nimong ginabuhat, labi na pang Ginoo, dili kayo nila ma-appreciate. Ang sagad din ha nga tag-as og view, tag-as og like, tag-as og shares, ang mga binuang. No? Pero, kung mga magwawali, pulong sa Ginoo, gamay ra nag-shares, gamay ra nag-likes, gamay ra nag-views. It means, wala kayo na-appreciate sa mga tao ang pang-Ginoo nga gibuhat. Pero, kung Kristohanon ka, kung kabalo ka nga ang imong gibuhat para sa Ginoo, dili lang para sa tawo,
You will not look after for the likes, for the hearts, or for the stars. Ngay hatag sa mga tao. What you look after for, nga magpadayon ka sa imuhang pag-share, sa pulong sa Ginoo, magpadayon ka sa pagbuhat, sa pamaagi sa Dios, it's because imuhan ng kalipay nga nangalagad ka sa Ginoo. Amen. Imo ng kalipay, pahalag, walay mo like, walay mo share, walay mo send og star. Ang importante, ang imong gibuhat, nalipay ka kay para na sa Ginoo. Dili ka ma-stress. Di ka ma-stress, magtanong ka, grabe na kong effort, wala gyud nag-send. Grabe yung effort, wala gyud nag-like. Grabe na kong paningkamot, wala gyud nag-share. Diba? O say, mabugatan ka, unya, magsige na kagunahuna na niya. Plus na, pag yung mag-comment, na yung mag-bash, na yung mag-sulti o ganang supak, labi na katong mga doktrinal, unya, supakon ka, magsigag tanaw sa mga comments, ma-bothered na ka, ma-stress na ka. Duols, Ginoo. Amen. Ato'y nung duman, whatever we do, we are earning for God's approval, not the approval of men. Amen? So, unsa maning heavy laden? Heavy laden means katong mga adunay gipangdala nga mga kabugaton, guilt, shame, oppressions, weight, anxiety, grief, ug sorrows. Pagkadaghan di ay ani. Guilt. So nang guilt? Kana bang mga na-guilty sa sala? Doon na ba kay sala nga gitaguan na guilty ka? Kabugaton ba ana? Di man ka may mutang ana. Di po kakatarog tulog ana. Kung guilty ka. No? Unya, crushing weight of sin, kay sala nga gibuhat. No? Oppression. Kana bang gikuan ka? Gi-oppress ka sa mga tao, gi-bugal-bugalan ka, gidaot ka, gi-down ka, bukat kayo na sa imong dughan, sakit kay sa imong dughan, usay ang atong minas kinabuhi pagyod. Mao pagyoy gamiton sa yawa ba nga i-down ta. Man-made rules and expectations of others sometimes oppress us. No? Weight of anxiety, kabugaton sa mga kabalaka, kanang grief, kanang mga kaguol, o grabing pagsubo. Bugat kayo na mga kaigsunan. Unsay buhaton? Come unto Jesus. Naba ka ana karon nga gibati? Jesus is calling out you to come unto Him. Duol sa Ginoo. Sunod mga kaigsunan, number 2, the solution. Unsa kay ito'y solution? The single solution is come to me. Mura na ginasolusyon, duol kita sa Ginoo mga igsuon, naatay gibati ngingon ana. This is a personal invitation. Tagsa-tagsa ni siyang invitation. Dili ni para kanang in general. Tagsa-tagsa gyud. Kay nga naman, tagsa-tagsa man ta mo respond. Tagsa-tagsa ta mo respond. Dili kay saman mo respond ko kuyog ikubi. Ayaw paabot nga napay mo kuyog nimo usa pa ka mo respond sa tawag sa Ginoo. Ikaw mismo mo respond. Kaya ang atong pagresponde, pag-apply sa pulong sa Dios, tagsa-tagsa. Amen. Tagsa-tagsa, dili pwede nga mag-agad ka sa uban. Mana, ang Ginoo ba, imbitahan ka sa Ginoo, come unto me. Matog sa Ginoo. Kuyog ta, kanang saman, bato ko sa Ginoo, kumukuyog ka na ako. Kung dili gani, dili po ko. Kana bang gagad-agad ra? Musimba ka, dili, musimba po ko. Ano ba, muna agad-agad. Ayaw ginana, kay tagsa-tagsa man gyud ta. Kung dili siya, ikaw. Amen. Kung dili ka, siya. Kay tagsa-tagsa man ta, bahala na nga mag-inusara. Importante, ni buhata. Kaya ang kaluwasan, tagsa-tagsa. In mga tubang ta, tagsa-tagsa. Dili in general. Inig ato dito sa trono sa Ginoo niya, inigduol ato dito sa tubangan sa trono sa Ginoo, inig pangatubang na to, dili man ta, nga, unsa man, kanang, naba kay kuan diha, kanang, imuhang kauban, nga makatabang nimo, nga unsa imuhang kuan, kanang kaso. So, tagsa-tagsa man ta.
mga tubang sa Ginoo. Okay, sunod, the promise. Okay. So manata sa come to me that is personal, tagsa-tagsa na to, kinahanglan kitang mo respond sa invitation sa Ginoo. Number 3, the promise. Unsa may saad ato makita, I will give you rest, tagaan ta sa Ginoo kapahulayan. Unsa man ang kapahulayan? Okay, atong tanawon. Ang meaning sa rest sa context diha sa Griego nga pinulungan, avanabo means to refresh, to revive, or to cause to cease from labor. So, ma-refresh, ma-revive, kana bang mura kag na bag-o, na usab, no? Kana bang gikan ka nga gikapoy, natulog ka, pagbangon nimo naabti ka. So mo nay refresh. Unya na-revive. Sa man na-revive, nalagsik. Nalagsik. And to cause cease from labor. Kanang rest po is pag-undang sa trabaho. So, example sa rest, tulog. Usa sa example sa rest, kanang tulog. Another type of rest is kanang pag-undang sa imuhang kahago o sa imuhang kabugaton. Sa atong panahon, mga kaigsunan, aduna gihapon mga tao nga wa sila kasabot unsay rest. Ngano man, para nila ang rest ang adlaw or panahon. Dili. We cannot really find true rest sa usa ka adlaw lang. Aban mingon nga ay Sabado, rest day. Daghang mga tao may pahulay og Sabado pero wala ka pahulay silang sala. Daghang mga tao nakapahulay lang anang adlaw pero gidadala gihapon ang ilang kabugaton o problema. Wa gyapon kapahulay. Igo ra ni pahulay, iniundang ra kadyot pero pagka sunod adlaw naamo na pud gihapon. No? Sige gihapon gikarga-karga ang iyahang mga gidala-dalang mga problema. Kabalo kay igsoon, naagi tay mga problema nga atong madala-dala sa kung saan mo gunahuna, dili gani ka kasulbad. So sa itong buhaton, itugyan sa Ginoo. Kaya nga naman, kung magsigi ka gunahuna, mabalaka ra ka. Kung magsigi kag pamalandong sa imong problema, mapunta na siya sa anxiety o depression. Instead, turn your worries, your burdens into prayer. Instead nga magsige ka gunahuna, muni-munis imong problema, himuan na ng pag-ampo. Amen. I-convert nimo sa usa ka pag-ampo. Instead nga magsigag kabalaka, himuang pag-ampo ang imong kabalaka ngadto sa Ginoo. Lord, nay dakuha na ba kog utang, Lord? Bayronon karon Disyembre, Lord. No? Turn your worries into prayer. Amen. Lord, naay sakit ako anak, no. Ginoo ni bahala. Kay ngano man, naatay problema nga di nato kayang masolusyonan. Ginoo ra. Una nga, naakay kadangpan. Kung sa panahon nga daog-daogon ta, pakitabang sa Ginoo kay labanan ta sa Ginoo. Amen. Kung sa panahon nga natay kabugat, isang ikwan saya hagitugan sa Ginoo aron magaan ang imuhang kinabuhi. Amen. So, ayaw kabalaka. And sunod, napoy meaning diri nga, it is an inner response, not merely a nap, di lang kay pagtulog, di lang kay pagpahulay, kundi deep spiritual cessation of striving. Kana bang, grabe ni mong paningkamot nga, mahimo kang matarong, pero sa matas Ginoo dili di ay, paigo. Kaya naman, ang mahimo ratang makaya sa pagbuhat og maayo, sa gahom sa Ginoo. Stop striving. Pag undang na pagpaningkamot sa imong kaugalingong kusog, kundili paningkamot pinagis gahom sa Ginoo. Kay kung maningkamot ta sa pagbuhat sa gahom sa Ginoo, makaya nato ang pagbuhat. Pero kung sa imo rang pamaagi, walay pamaagis Ginoo, kapuyan ra ka. Muna nga ka ng pagsimba, kung wala gyud na animos imong buot, kapoy.
Kanang pag-ampo kung wala gyud na sa imong kasing-kasing, kapoy. Kanang pag-Bible study, pagtuon kung wa gyud na sa imong dughan, wa gyud na nimo gibutang sa imong kasing-kasing, kapoy. Pero kung naana sa imong kasing-kasing, naana sa imong pagbati kani param ni sa Ginoo, nya para nako makapahulay man ko ani, ma-relax man ko ani, why kapoy. Amen. So why Kristohanon nga tinuod nga moingon kapoy Bible study? Why Kristohanon moingon nga kapoy musimba? Kaya tinuod na nga Kristohanon dili kapoy ang musimba. Dili kapoyan magampo. Dili kapoyan magtuon o mamalandong o maminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. Dili kapoyan. Inay mo tapad ayaw pagkapoy-kapoy. Ha? Wali kapoy yung simbaha. Kay this is our time that we will relax and we refresh and we revive. Ma-revive ang ato ang kalag mga igsoon. Sunod. Okay. Application. Hapit na kita. Sa karon, unsa itong buhaton? Confess your weariness. Hala, isugid ang imong mga kabugaton, ang imong gidaladara nga mga kabugaton karon. Wa ko kay balo unsa imong mga gidadala karon nga problema. Wa ko kay balo unsa imong problema, pero ang Dios kabalo sa imong problema. Sakit, balatian, problema sa panimalay, minahas kinabuhi, ikaw, isugid sa Ginoo na. Amen? Ikaduha, exchange your burden. Lord, imuha na ni. Pailota, Lord, ikaw na, bahala ni. Unya, pulihi ko Ginoo. Unsa may exchange sa Ginoo? Kung imong itugyan sa iya, unsa ihatag niya nimo? Refresh. Revive. Ma-refresh ka, ma-revive ka, o magaan ang imuhang pag-alagad. Dili kapoy. Amen. Dili burden. Hallelujah. Unya, mas ma-enjoy pag yun mo ang pagpangalagad sa Ginoo kung naa ka kanunay prayer. Ayaw jud kalimot ana, kada buntag ba ka, kada gabi ba ka, di lang kay kada kaon. Ha? Di lang kay mag-ampo kada kaon, kung naadyo kay time nga mag-ampo ka sa Ginoo, imo ang personal mamalandong ka sa pulong sa Ginoo. Kaya bantay mo, kinamdo mo nga mabuntag mag-share ko ninyo og mga devotions og prayer. Ako naman ang gi-practice nga naiusay ka na mag-travel ko, di ko ka-send kay nag-travel, pero paningkamutan gyud nako nga ang unsay akong gipamalandungan, akong maapil og send ninyo. Kay para makapaminaw pod mo, maka-apil pod mo sa pamalandong. Amen. Nga kada adlaw na ay madunggan nga mga mensahe. Nya paminaw mo pulong sa Ginoo sa Shine FM o mga alawiton nga panglangit sa Shine FM. Okay, so exchange your burden, unsa may pulis Ginoo, pahulay, kapahulayan. Unsa ito, ma-refresh ka, ma-revive ka, and then kuan ang imuhang kinabuhi kanang ma-restore ang unsay mga kakapoy kabugat nga naani mo. Sunod, number 3, live in the rest. Puyo diha sa kapahulayan. Si Jesus ang tinud-anay nga kapahulayan, dili ang adlaw. Amen. It's not Saturday, mo'y rest day. It's Jesus Christ is our rest. Ingon si Jesus, come unto me and I will give you rest. Duol sa Ginoo. Siya may atong kapahulayan, dili ang adlaw. Amen. So, mauna ang wala pa masabti kayo sa uban ng mga tao nga tuon nila ang pagpahulay, maulang ang pag-undang sa trabaho. Number 1 nga kapahulayan, duol sa Ginoo. You will never have true rest if you will not come to Christ. Igora, kung pitan mo undang nakatrabaho, muhigda ra ka, nya wa ka ni duol sa Ginoo, wa ka nangalagad sa Ginoo. Igora kang ni pause for a while. Pero balik na sad sa imuhang naandan. Anak mga kaigsonan nga, tinun-anay nga refreshment o revival sa tong kinabuhi, anaa sa presensya sa Ginoo. So come into the presence of the Lord. Gusto kag revival? Ayaw pabuta nga naay revival fellowship. Ayaw pabuta nga naay
gathering, usa pa ka ma-revive, na ubang kasuhanon, madasig lang o naay fellowship. Kanabang naay daghang parang tigom na revive, wala, mag-revival ron. Ato ko, kay para ma-revive ko, iksuon. Kung tinud-anay kang nakasabot sa kanang message ni Jesus Christ, and I will give you rest, but ipasabot, di na kinahanglan mangita pa kag revival meeting, or mangita pa kag revival fellowship. Example, na mag-post sa Facebook, okay, na revival night karon ari sa kuan, mo na. Ayindot man na, kay gidasig katong mga luya. Pero kung ikaw, kanunay kang nagbabad sa presensya sa Ginoo, kada adlaw kang revived. Amen. Kung baga kada adlaw ka nakapahulay, nakares ining mata nimo bangon, abtik gihapon ka. Mao na ang Kristohanong kinabuhi. Magmaabtikon jud ka sa pagpangalagad kung naa ka kanunay sa presensya sa Ginoo. Amen. Hindi ka dali matiguang. Batanon gihapon ka tan-awon. Kay kana bang tanom nga sige gibisbisan kanunay refresh, dili magluya. Dili magluy-luy. Kanunay nindot kay tan-awon, refresh. Kita mo ka ng tanom nga kamatinon. O nilaos na. No? Pero kung tanom nga pirming gibisbisan, nga butang nutrients kada adlaw, perting pagkuan ba atiman pag-ayo, nindot kayo na kisa may mga mahilig og tanom dire, o tika tren daghang isang tanom. Nindot kay tan-awon ang pirming giatiman, pirming gi-refresh, pirming gibisbisan, gidiligan, nindot kay tan-awon, di ba? Maupod na ang ato kinabuhi kung kanunay tang magpabisbis pulong sa Ginoo. Pirmi tang dawat og nutrients pulong sa Ginoo. Pirmi tang tanan nga mga essential nutrients atong gikinahanglan, atong dawat kada adlaw, ay perting ninduta ang kinabuhi mga igsoon. Amen. Bisan pag naay daghang problema mo, mura ba kag kanang tanom nga bisan pag hiros og hangin, pagkahuman sa hangin og bagyo, ninalingsing gyapon balik. Namunga na sad og balik. Nangaputol man siguro ang imong sanga, nangaputol ang imong ang punuan, pero pag balik na, pag wala na hangin, wala na bagyo, negative ang mga salingsing, refresh gihapon. Buhi ra gihapon. Amen. Kaya naman, kompleto og nutrients. Hallelujah. Usahay na panahon nga kusukusoon man siguro tas bagyo, kusukusoon tas mga problema, mura na loy-loy na ato mga sanga, pero after ana mo balik mo gitib ang bag-ong mga salingsing. Kaya nga naman, lig-on man kayong pundasyon. Lalom ug tidlom kayo ang mga roots, mugitib gyud ang paglaom. Amen? Mugitib gyud ang paglaom. Di gyud ka mawad ang paglaom mga igsoon, bisan pag daghan kag problema. Kay puno kag nutrients nga espiritual. Kana ba nga tao nga dali kayong ma-discourage, kulang nag-spiritual nutrients. Kana mga tao nga dali kayong madiskurahi ba? Dali kayong ma-discourage kinabuhi, kulang nag-spiritual nutrients. Kaya ang tinudanay nga tao nga abunda sa spiritual nutrients sa kinabuhi, bisan pagdaghang problema o unos sa kinabuhi, mubarog gihapon ka. Mugitib gihapon ka, manalingsing gihapon ka, mutubo gihapon ka, o mamunga gihapon ka. Amen. Itong pagpaka ng Ginoo igsoon. Hallelujah. Call to action. If you are weary, stop fighting. Hunong na sa pag-strive o pag-fight sa mga kabug-aton. Let God fight for you. Because the battle is the Lord, not yours. Sige ba kag gubat o pakigbisog sa problema, sa mga kabugaton sa kinabuhi, undang na. Tuguti ang Ginoo mo'y mupukan, anak, dili ikaw. Amen? So sa imong buhaton, duols Ginoo. Lord, you will fight for me. Na ako'y problema, Lord, ikaw na bala ato Ginoo. You will fight for me. Ayaw, ikaw. Undang nagpakig-away sa mga problema. Tuguti ang Ginoo mo ay mo fight sa imong problema. Hina imong tapad, relax lang. Relax lang. Tuguti ang Ginoo, makita nimo ang resulta.
Kabantay mo. Kung kabalo ka mo salig sa Ginoo, mo relax lang ka. Tugutan nimo ang Dios nga labing gamhanan. Di man tagamhanan. Tugutan na to ang Dios nga labing gamhanan. Kung nagtuo ka nga labing gamhanan siya, kana mo duol kaniya. Pero kung kulang kag pagtuo nga ang Dios labing gamhanan nga kayang mo solusyon sa imong problema, ay magproblema ka. Kay imo mang akuhon tanan, imo mang sawon tanan. So magproblema ka. Makuan ka, ma-stress ka, matiguang kag dali. Mag-edad usahay tag 40, mura na tag 60. No? Kaya nga naman, imong gipasan pag-ayo tanang problema. Tuguti lang Ginoo, makigbatok o makig-away sa imong problema, ayaw ikaw. Amen. If you're heavy laden, stop carrying undangan na nagpasan. Itugyan na sa Ginoo. Kana mga kabugat ni mong gidadala, ayon nagpasana, gipasana na ni Kristo dito sa cross. Amen. Unsa may mong gidala-dala ron? Ha? Itugyan sa Ginoo. Hallelujah. Turn your heart toward Jesus right now and tell Him, tell Him you accept His rest. Inang Ginoo, Lord, akong dawaton ang imong kapahulayan, kay di ko kapahulay kung ako-ako ra. Amen? Karon mong tagay igsoon, gihangnot ikaw nga motindog. Kung ikaw, I'd just like to emphasize this, that this is an altar call. Diyan, ipaliko pa daplin dyan. This is an altar call. Ang imong pag-ari diri sa tubangan, timaan nga ikaw ni surrender sa Ginoo. I would like to emphasize this, that your move is a step of faith. Your move is a step of faith according sa gisulti sa alagad sa Dios. Come. And I will also tell you, come. Dool sa Ginoo igsoon. Doon na ba kay gibati karon nga mga kabugat sa imong kaugalingon? Just close your eyes and feel the holy presence of God right now. Paminaw, doon na ba kayo gidadala karon nga problema? Doon na ba kayo gidadala karon nga kabugat? Doon na ba kayo gidadala karon nga mga worries sa kinabuhi? Doon na ba kayo gidadala karon nga mga burden sa imong kasing-kasing? Dool diri sa tubangan. And I will pray for you. We will pray each other. I will pray for you. I will lay hands. Those who want rest in the Lord, your step of faith, nakita sa Ginoo ang imong pag-ari diri. It means you need the healing of the Lord. Ari sa tubangan. Na para makasulod ng uban. Hallelujah. Puri diri. Thank you, Jesus.